Hi guys, welcome to my vlog. Amping. Wala na naigo. Unya? Nalibo nga ito kasi kay Kuan. Ang pagkuan niya. Nilubog mo na kasi. Si Batol na yung ipaaway? Ah, burit. Burit kayo. Si Batol mapildi? Abi na kung katong imo ha. But ra na istorya na niya. Kabalo magkana niya may istorya. Bakuan kayo para inyo napildi. Di lagi na daog si Batol. Roy! Roy! Si Batol mapildi ni anay mong manok. Oo man ka tikra na lagi niya. Tama na hilom na tara. Ano ta? Tama ikapi na ta. Tara na tara. Tara na ta. Di man na mapildi si Batol. Istorya ko sag naman ko siya mag-istorya good. Tara, tara. Tara na. Tingala naman tag mapildi na si Batol. Istorya ra na kay Roy para masuya ka. Tara. Tara, tara, tara. Mangapi na ta, tara. Manghinaw sa simong kamot. Sige na. Sige na. Sige na. Dili ko mo tuong ang pimpili na niya si Batol kadako ana. Istorya ra man gud ni Roy kabala ba kang Roy dako kay burit, dako kay hangin. Istorya kaayo para ingnan ba nga daw iya ha. Maman to iyang gikuha dayon si Batol kay bunog na niya. Sa napildi to ingang manok no. Kay Roy no. Oh, pildi oy awan si Insyong gisabot ra na si Insyong. Gisabot rin na si Insyong ba? Ngaingnon nga pildi na si Batol. Taka raman ka ta. Na, tuupo ka ng Roy ka ni si Roy. Kuan kay si ikaw Roy ba? Gisabot rin na si Insyong dayon. Gisabot na si Insyong. Ikaw, bantik ko niya. Bantik ko niya. Gara juga kayo eh. Bugiro kayo na. Basag di tara. Ali. Tara na ba? Ang masok. Di man yun na mapildi. Gisabot to na si Insyong. Para ingnon nga pildi mo man. Pildi si Batol. Dili gani. Tara, ali na. Di man guna niya mapildi god. Kadako ana. Moga itong gihipos dahil niya no. Kay bunog iya ha. Tara, tara, ali. Istorya ba kaya na siya? Ali na. Sige na. Hinanoy do kay mga pinata. Sige na. Ali na. Hina, paway na to na aron. Nasa to manok ni mo, Roy. Sige, be. Tara. Sige, usab. Sige, usab daw mo. Awa, di man siya musugot dong. Ali na. Ali na dong. Tara na dong. Ay, mga pinata dong. Bugiro man kina sa Roy dong. Tuo man ka na. Ali na. Sige na, ali na. Hilak na. Ay, paskang hilak. Garo, mantaan ni. Siya rin nagkakigamit. Buwan takog. Napili ka mong manok. Ingay, daog mong manok. Kabalo ko anak niya nga. Di na gusto ganaon ni mo. Ali na dong. Tara na. Pildi ang manok, oy. Boret-boret na to niya. Tali na. Isabot na gini sinjong ba? Di daw, gibali na ang trono na ko. Ali na, ali na. Ali na, ali na. Ali na. Come na, ali na. Ali na, Bi. Bi, ali na. Pili lang manok ko, gatik ta ka. Sige na, ali na. Okay, mga pinata, paghugas nagkamot dito, no. Ali na.